We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namong pinakadagkog pinakulang balita sa Mindanao. Ako si Teco Camp. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan tini sa GMA Davao Complex. Magtiayon uban ang ilang 11 anyos nga anak patay human giambush sa Cotabato City. Dead on arrival sa ospital ang magtiayong nga sila si Ali Abdul Rahim Tama nga taga Sharif Agwak Maguindanao ug Norma Dalimbang nga sapi nga taga Dato Udin Sinsuat Maguindanao. Wala pa na ilan ng 11 anyos nga anak nga lalaki. Giambush ang magbanay banda alas 10:30 kaganang buntag sa Rufo Manara Street, Rosario Heights 11 at bang mismo sa LR Sebastian Elementary School, Cotabato City. Tad-tad sa bala ang kotse nga gisakyan sa mga biktima. Gani nagpasad sa dalan ang mga basyo sa armas nga shotgun ug .45 nga pistola. Ginabistigan pa kung gikan sa eskwelahan ang mga biktima aron magkuog module sa anak. Gikondina sa social media ang pangitabo labi na nga unang adlaw karon sa Ramadan. Padayon pang investigasyon sa kapulisan sa insidente. Notorious nga sub-leader sa Dawla Islamia Terrorist Group patay sa joint AFP-PNP operation sa Marawi City. Napatay usa sa mga leader sa Dawla Islamia Terrorist Group nga si Yusuf Nasif Alis Abu Asraf sa gikasang joint AFP-PNP operation sa Gimba, Marawi City, Lanao del Sur, Lunes sa kadlawon dihang misukol kuno kini sa operatiba. Nadala pa kini sa Amay Pakpak Medical Center apan gideklarang dead on arrival. Si Nasif ang second in command ni Dawla Islamia leader Abu Zakaria. Gituo ang mga miyembro sa kulto nga armado nga gapanuktok sa mga panimalay sa Misamis Occidental nakalisang sa mga residente. Dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasriel, gibati karon og kabalaka ang pipila ka mga residente sa tulo ka lugar sa probinsya tungod sa maong istorya. Samtang usa ka barangay dinhi sa Cagayan de Oro City ang giingong dunasay mga presensya sa mga armadong kalalakinhan. Kini ang kuha sa usa ka netizen diyang misulod kuno ang mga armadong lalaki nga gituwang membro sa kulto sa ilang lugar sa Usami City, Misamis Occidental. Nagkagubot ang mga residente ug ilang gipangita ang gikaingong mga membro sa kulto. Apan sumala sa Police Regional Office 10 nga walay basihan ang mong taho nga nagtabo kuno sa Tudela, Oroqueta City ug Usami City. Hinoon, gipakusgan sa otoridad ang police visibility sa mong mga lugar. Pahimangloan to mga vloggers diha nga dili po sila magpasulabi sa ilang mga posting nga maka-create unya sa kahadlok na unya sa tong publiko. Samtang sa Barangay Indahag, partikular sa Caritas Village sa Cagayan de Oro City, nangalisang sab ang mga residente tungod sa tulo ka gabi nga sagunson nga nagpakita kuno ang mga armadong lalaki sa ilang lugar. Nakabandana kuno ang mga tawo ug daw murag adunay ginapangita.
15 minutes. Dakaw sila. Sa may istorya nila, ma'am. Yung lagi sila, panggutom daw sila. May tagtao. Mangita daw sa tao isa. Mangita tag tao kay kuha na sa kagutom nato. Ano siya? Nabalakar ako kay nabo ko'y batang gamay. Nga nagrabing hilak. Kahit yan. Di, nahadlok ko. Dito na namin natulog sa pikas balay. Kaya mahadlok mo ako na kuhan ba. Magila ko niya sudlan midiritso. Luwi ka. Hadlok ko. Sigon sa Police Station 2 Cogon nga nakaabot na silang buhatan ng mong insidente ug padayon ng ilang investigasyon kalabot ni ini. Ato mga intel operatives nagapokus gid karon sa maong lugar para to unmask who are these individuals nga cited diha sa maong lugar. Real, tambag karon sa otoridad ngadto sa publiko nga likayan una ang pagpost sa social media nga posibleng mahimong hinungdan sa pagpanik sa publiko. Hinuon ang ilaha nga panawagan nga kung adunay masiplatan nga mga taong adunay daotang laraw gilayon silang tawagon aron ilaha kining maaksyonan. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. 10 anyos patay human aksidenteng naigog homemade shotgun nga gidulaan sa 7 anyos nga manghod nini. Kiniguban pa pinaagi nining report. Patay ang 10 anyos nga batang lalaki human aksidenteng mibuto ang homemade shotgun nga gidulaan sa iyang 7 anyos nga manghod sa Lutayan, Sultan Kudarat. Ginaimbestigahan na sa otoridad kang kinsa ang maong baril samtang ipailalom na sa counseling ang manghod niini. Duha ka mga tricycle driver gidako puman nagpasulabi sa pagpaningil og plite sa ilang pasahero. Nagmalampuson ang gihimong entrapment operation sa Anti-Scam Unit, IDMB ug City TMO sa mga dinakpang sila Alton, Laugan ug May 11 Asombrado. Grave coercion ang atubang kaso sa duha. Sa Davao City gihapon, sikop ang target sa bypass operation nga si Romel Marikit. Human napalitan kinog sa siya sa gituang Shabu sa personay sa Ecoland Police Station. Section 5 ug 11 sa RA 9165 ang atubang kaso sa dinakpan. Sikop ang tulo ka mga sospek sa sunod-sunod nga tulis sa Digo City atol sa hot pursuit operation sa kapulisan. Sa barangay 3 de Mayo na naabtan sa otoridad ang tulo ka dinakpan. Di nakuha silang posisyon ang baril, nagkadayang ID ug duna pa'y mga anting-anting. Wala o naginganlan sa otoridad ang mga sospek kay base duna pa kini mga kaubanan. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Hugot nga ginabantayan sa otoridad ang mga moske sa Davao City atol sa pag-obserba sa Ramadan aron masunod ang health protocols. Ano ang detalye? Sa entrada pa lang sa Barangay 23C kung asa nahimutang ang usa sa mga ginadayong moske sa Davao City, gibantayan na sa otoridad. Tumong sa pagbantay mo ang pagsiguro nga masunod ang health protocols batok COVID-19. Ingon man, seguridad sa tumakaigsuunang Muslim samtang ginaobserba ang Ramadan. Bahin ining Ramadan unsa ang pagdumala sa Ramadan karon na may pandemya, so namangtanan sila kung still pa ba ang health protocols sa pandemya ingkung nga napagyud na. Karong adlaw, opisyal lang nagsugod ang Ramadan, din usa ka bulan nga magpuasa ug magampo kalima sa usa ka adlaw ang atong kaigsuunang Muslim. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Gawa sa kapasayloan sa sala, lakip sa ila kunong gipangamuyo nga matapos na ang ginasagubang nga pandemya. Sana po ay matapos yung mga kapatid natin ang mga maranaw o mga kalagan, mga magininaw dito sa Davao, yung pagsambayang namin sa pagsukor o magpasalamat sa Panginoon Allah subhanahu wa ta'ala dito sa buwan na Ramadan. Ang otoridad dunay panawagan sa mga magsambayang panahon sa Ramadan. Wearing of face mask, distancing, so kinanglan po nga naay rubbing kung pwede nga natay rubbing nga pagmastia. So wala mo tay problema ka natay face mask nga pwede nato supply. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Sa nagkalaylaing parte sa Mindanao, gipangandaman sa Muslim communities ang Ramadan nga panahon sa pagpuasa ug pag-ampo sa atong kaigsuunang Muslim. Ani report. Mingaw ang unang adlaw sa Ramadan sa Kidapawan City.
Dili susama kaniadto nga kadlawon pa lang mutingog na ang trumpa sa moske. Wala na sabang naandang sambayang o ritual sa sulod sa moske. Una nang nagpahibalo ang imam sa Abu Bakar Mosque nga wala na'y panagtapok sulod sa moske gawas lang kung kinahanglan. Mga lalaki lang usab ang gitugutang mosulod, samtang ang mga babay sa balay ipahigayon ang sambayang. Kung maayo na kuno ang sitwasyon, sa katapusan na lang sa pagpuasa himuon ang congregational prayer. Samtang gatusan ka mga Muslim ang mitambong sa Grand Islamic Symposium nga gipahigayon sa Malapatan, Sarangani Province. Sumala sa mga organizer, doon na sila'y guidelines laki pang pagpatuman sa health protocols bato COVID-19. Apil ang Moro Islamic Liberation Front aron mapahibalo ang katawhan sa estado sa Bangsamoro Transition Authority. Ila usab gibalita ang mga programa sa BARM sama sa livelihood assistance, health ug scholarship programs. Para ma-remind yung bawat isa na Bangsamoro dito kung ano po yung obligasyon nila sa parating na Ramadan. Sa Cotabato City, nakadawat og food assistance gikan sa Bangsamoro Region ang mga Muslim uma. Pipila ka fresh and dried food items ug tag-usa ka sako sa bugas ang gipang-apod-apod. Gipangandaman sab sa provincial government centers ang ayuda nga ihatag ngadto sa mga komunidad. Mato ni BARM spokesperson Attorney Nagib Sinarimbo, ang Ramadan dili lang panahon sa pagpuasa, apan panahon sab sa pag-ampo nga maundang na ang pandemya ug dunay panaghiusa aron masulbad ang mga problema sa nasud. So yung assistance for Ramadan sa mga empleyado natin, dahil hirap din sila, ay ngayon natin ginawa yon kasabay ng mga nasa provincial offices natin. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Pipila ka lugar sa Mindanao nakasinatog pagdaot sa panahon hatod sa localized thunderstorms. Samtang low pressure area gawas sa Philippine Area of Responsibility nahimo ng bagyo nga tawagong Bagyong Bising. Ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Maukini ang sitwasyon sa karsada sa Buwayan Road sa Barangay Lagaw sa General Santos City, human nga milapaw ang irrigation canal sa lugar. Samtang ang Nursery Road sa Barangay Lagaw gihapon, daw dagat na ang sitwasyon sa Junction Road sa National Highway. Kining usa ka tricycle sa ibabaw na lang sa atop gibutang ang dalang iro. Kining mini truck stranded sa tunga sa dalan human mabulasot ang ligid. Tungod sa kalalom sa tubig baha, dili na makita sa mga motorista ang dalan. Ang mga residente sa lugar ginaantos na lang kuno ang ilang kahimtang tungod wala gyapon kuno matumad ang gisaan sa gobyerno nga ayuhon ang ilang dalan og drainage. Sanayan na lang po kasi kahit anong gagawin po namin wala naman po kaming magawa kasi lagi namang nagpapangako yung mga sa mga politiko hanggang ngayon wala pa pong nangyayari. Sa Pagadian City, tulo ka motor ug usa ka SUV ang natagakan og mga dagkong sanga sa nabaling kahoy sa FS Pajares Avenue. Wala hinoy naangol sa insidente ug nagbayanihan ang mga tao sa lugar aron tanggalon ang mga sanga. Nakasinati og kusog nga pag-ulan nga may dalang kusog nga hangin ang syudad Lunes sa hapon. Tungod niini, pipila ka mga karsada ang gibaha hinungdan nga dagang motorista ug pasahero ang stranded. Halos zero visibility na ang mga karsada tungod sa kakusog sa ulan. Samtang, nahimo ng tropical depression ang low pressure area nga ginabantayan sa Pag-asa gawas sa PAR. O kung makasulod na kini sa nasod karong Biyernes, tawagon kining Bagyong Bising. Sa karon, wala pa kini direktang epekto sa panahon sa Mindanao ug easterlies gyapon ang nakaapekto sa isla. Og ang coastal areas palibot sa Mindanao hapsay ngadto na sa kasrangan ang kondisyon sa kadagatan. Dalas mong hangin gikan sa minang sidlakan ngadto na sa minang kasadpang direksyon. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Nibalik na sab og saka ang COVID-19 cases sa Samal Island. Kung ano, atong sayron sa live report ni Jandy Esteban. Jandy.
Tek, kadaghanan sa mga nagpositibo, mga government employees. Niadtong Marso, usa na lang ang kaso sa COVID-19 sa Samal Island. Apan pag-abot sa bulan sa Abril, kalit kining misaka. As of April 12, 65 ang aktibong kaso sa isla. 45 niini pulos government employees. Sumala sa City Health Office nga ang pipila sa mga pasyente dunay travel history sa Davao City. Gipaabot na usab daw nila ang pagsaka sa maong kaso. Gumikan karong Abril usab gisugdan ang aggressive COVID-19 community testing kung asa giuna ang mga empleyado sa city government. Kaniadto man gud ang mga close contact lang ang gi-require nga magpa-swab test. Hinuon mas maayo daw kini aron masayran dayon kung kinsa ang mga nagpositibo aron ma-isolate. Apan sa pagdaghan sa kaso, gilaumang dunay adjustment sa COVID-19 measures. Sama sa gikan sa 75%, 50% sa capacity na lang ang tugutan nga i-accommodate sa mga resort. Kinahanglan lang yun siguro ang sundon ang katong mga minimum health standard. So dili na kinahanglan nga ato pang ipataas ang ato ang quarantine status. Naay plano ang LGU nga ibalik ni mayor na po sa 50% ang occupancy no sa ato ang mga resorts o from 75 to 50%. Samtang karong simanaha bakunahan sa second dose sa Sinovac vaccine ang mga naturukan na sa maong bakuna. So far na medyo nahinay nga ato ang vaccination karon no tungod kay wala pa nag-aabot nga mga vaccine no? Pero ang katong mga natagaan na they are due to receive their second dose anytime no. Kailumduman nga gi-convert ang pipila ka mga resort into isolation facilities apan pipila na usab kanila ang nag-operate na. Busa kung mudaghan pagyod ang COVID-19 positive mangita ang local government unit ug dugang nga mga isolation facilities alang sa mga COVID-19 patients. Gumikan, hugot nila nga gibawal ang home quarantine. Tek. Daghang salamat, Jandy Esteban. Ang mga nagpositibo sa COVID-19 dili una makasulod sa mga establishmento sa Davao City sanglit nakablock na ang ilang Safe Davao QR code. Ani report ni Argil Relator. Sa mga nakadawat og text message gikan sa Safe Davao QR code nga kinahanglang ipailawom sa swab test sa Santa Ana Health Center tungod dunay exposure sa nagpositibong pasyente sa COVID-19. Ginahangyo nga kinahanglang dili magawas-gawas sa balay samtang ginahulat pa ang resulta. Ugaling magpositibo, automatic nga nakablock ang DQR. Busa dili na makasulod sa mga establishmento. So dili nila magamit ilahang DQR. Kung gamito nila magsulti ang katong scanner or katong software dito sa establishment nga kaning tawhanan ni positive and naka-block ni siya. Sagad sa asymptomatic patients, 14 ka adlaw nga naka-block ang DQR ug ma-extend depende kung wala pa nadeklarang recovered na ang pasyente. Samtang mihangyo sab ang Davao City LGU nga ugaling walay mag-monitor sa DQR sa mga mosulod gawas sa mga establishmento. Ang customer na lang mismo ang mag-scan sa ilang DQR sa nakapaskilya QR code sa entrance ug exit sa establishmento. Dili ka ma-out dito sa katong lugar ato, hantod karon naa pa ka dito. So ang mosunod dito nga positive pagkasunod adlaw, mahagip. Yes. Maapil gyud ko padadaan ani og QR code kan kining message. Hantod karon naa pa dito. Swabbing request unya pagkahuman, wala na dai ka dito dugay nakawala dito isa ka adlaw na. Yeah. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Gisugda na ang pagbakuna sa laing batch sa frontline health workers sa El Salvador City nga mahatagan og first dose sa Sinovac vaccine. Ang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Gisugda na ang vaccination rollout sa El Salvador City Health Office alang sa mga government frontline health workers nga mabakunahan og first dose sa Sinovac vaccine. Adunay 500 doses sa maong bakuna nga gihatag sa kauluhan ug target niini ang mga wala mabakunahan sa AstraZeneca vaccine sa miaging bulan sa Marso. Daghan pa man gud sa mga A1 nga mga frontline health workers ug ato mga barangay health emergency response team ug sa VHW wala pa mabakunahan. Samtang anaa sa 80% sa bakuna ang nahatag ngadto sa health workers sa syudad. Karong bulan sa Mayo, target nga mabakunahan sa ikaduhang dose sa AstraZeneca vaccine ang katong una nang nabakunahan niini. Hinuon wala may natalang adverse effects sa mga nabakunahan og AstraZeneca.
Akong anak nga nurse, akong igsuon, mang vaccine jud kinahanglan mga anak man. So wala pud ko ginakutsa lagi ko nila nga talawan. Pero wala man ko na-feel nga kahadlok. Nakoy mga kauban ba murag mahadlok sila. Kung okay ra kay salig latas Ginoo. Aduna na 320 ka mga health workers ang nabakunahan og AstraZeneca. Samtang lauman sab nga maturukan og Sinovac vaccine ang laing 500 ka health workers sulod sa tulo ka adlaw. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Usa ka patay nga dolphin na palgan sa mga mananagat sa Barangay Bonbon, Cagayan de Oro City. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Ana sa advanced stage of decomposition kining usa ka dolphin diyang napalgan sa mananagat nga si Edgar Mabaylan Jr. sa Barangay Bonbon, Cagayan de Oro City, Biyernes sa hapon. Gidala gilayon niya kini sa baybay. Pag-abot naman sa duha ka dupa, labi naman kung sa puti sa unahan, pagsalom naman among giduulan. Labi nagbuhi pa, katong lumod among kita nga lumod. Yung pagkuha naman, patay naman, puti naman niyang pikas mata, amo lagi dala din ini. Kung nakaibalo na sila nga kung naapa siya kinabuhi, so kuanong pag siya ka ng luwason siya nga mabuhi pag siya. Pero kung dili na gid siya, mamatay na gid siya, so i-report lang yapon kay para makita pud sa taga BIPAR o taga Diing. Paimangno sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR ngadto sa mga nagpuyo daplin sa baybay, labi na sa mga mananagat nga kung makakita og mga susamang mananap, i-report gilayon sa otoridad. For example nga na injury, dili po nato samutan kay para mamatay kay para ato na lang maihaw. Kaya nga atong kuan na atong purpose nga nung ato silang ginasave kay para at least maluwas ug makabalik sila sa kuan sa ilahang normal nga status. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Giduso karon sa Davao City Council ang pag-review sa Revenue Code of Davao City alang sa mga food delivery rider aron dili na makuha og business permit. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Sanglit walay employee-employer relationship ang mga food delivery service companies ngadto sa ilang mga rider ug gitratar nga business partner nila kini. Gi-require sa Business Bureau sa Davao City nga maglukat og business permit ang mga rider. Rason nga mitsabaw ang mga rider sanglit dili moubos sa 6,000 pesos kuno ang ilang mabayaran sa pagkuhag permit. Si Henry, usa ka Grab rider, miingon nga dako og mawala sa iyang gamay kinitaan kung kuhaan pa og pambayad sa business permit. Makuhaan jud. Dako kayong kawalan sa mga. Sa sesyon sa konseho, giduso ni Councilor Pamela Librado Morata nga i-review ang Revenue Code of Davao City. Kini aron makahimog pulisa nga dili na lang i-require ang mga rider nga magkuhag permit. Makaluluoy kuno ang kahimtang sa mga rider nga gamay na gani ang ginansya, pabayaron pa og mga fees nga wala may physical store ug uban pa. Riders would need to pay the City Environment and Natural Resources Office even if they do not have waste disposal. They would also need to pay the Bureau of Fire Protection, BFP, fees and certificates even they do not manage physical stores. Gikatakda pa nga magpahigay committee hearing kalabot sa maong hisgutanan. Sigon usab sa Food Panda nga nalipay sila sa lakang sa konseho nga i-review ang balaod alang sa mga rider. Apan sa pagkakaron ginatabangan nila ang ilang mga rider nga mo-comply sa pagkuhag permit samtang wala pay kasiguruhan nga mausab kini. Gikonsidera nila nga business partner ang ilang mga rider busa nagtinabangay kuno sila aron makaserbisyo kini og sakto. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Nakasulod na sa General Santos City ang UK variant ng COVID-19 nga B117. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi nining report. Gikumpirma ni General Santos City Mayor Ronel Rivera pinaagi sa FB page sa Gensan LGU nga dunay kaso sa UK variant sa COVID-19 sa syudad nga B117. Usa kini ka 58 anyos nga lalaki nga taga-barangay San Isidro. Close contact siya sa usa ka COVID-19 patient nga kaubanan sa trabaho. Naka-isolate na ang pasyente, lakip ang iyang banay. Nahuman na sabang LGU sa contact tracing hangtod sa 3rd level sa tanang nakahimamat sa pasyente.
Duna na 2,207 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City. 83 ang active cases, kay 2,098 ang naayun na ug 89 ang namatay. Sa Butuan City, naka-lockdown ang Sangguniang Panglungsod Building alang sa disinfection human nagpositibo sa COVID-19 ang usa ka konsehal sa syudad. Busa suspendido una ang sesyon karong adlaw, samtang naka-isolate na ang maong opisyal karon. Nakatakdang ipailawom sa RT-PCR test ang tanang konsehal. Misa ka na sa 2,949 ang confirmed COVID-19 cases sa Butuan City. 233 ang active cases, sumanatala ang 2,637 recoveries ug 79 ang namatay. Sa Zamboanga City, ana-ana sa 3,019 ka medical frontliners ang nahatagan og second dose sa Sinovac vaccine sa syudad. Samtang sugda na ang pagpabakuna sa mga frontliners sa barangay, isolation facilities ug mga nurse sa BJMP. Miabot na sa 4,692 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 387 ang active cases, suman 4,104 ang nakarecover na ug 201 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 6-month-old baby boy nga taga Matina Aplaya ang nagpositibo sa COVID-19. Asymptomatic ang baby. Miubo sa 340 ang active cases sa Davao City, samtang 14,060 ang total COVID-19 cases. 13,039 ang recoveries ug 681 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Sobra 8,000 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw, samtang lapas 62,000 na ang COVID-19 cases sa Mindanao. 8,571 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw. Busa, 884,783 na ang kinatibukang kaso sa COVID-19. Samtang misaka na sa 165,534 ang aktibong kaso, diyang 703,963 ang nakarecover o 15,286 ang namatay. Sa Mindanao, 62,234 ang dunay COVID-19, 3,370 ang COVID-19 active cases, human 56,445 ang naayo na ug 2,419 ang namatay. Og sa tibuok kalibutan, lapas 136,687,000 na ang nataptan og COVID-19, sobra 77,837,000 ang recoveries ug kapin 2,946,000 ang namatay. Nagmalinaw ng pagpahigayon sa kapistahan sa Divine Mercy sa Shrine sa El Salvador City sa Misamis Oriental. Ang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Nahimong hapsay ang pagselebrar sa kapistahan sa Divine Mercy ni atong Domingo. Nasunod ang minimum public health standard. Lakip ang 30% capacity nga makasulod sa shrine tungod sa security measure nga gipatuman sa LGU kauban ang parsa sa kapulisan. Gani makita sa video ang pag-obserba sa social distancing sa mga deboto nga misulod sa shrine. Swerte kayo kay generally peaceful man ang kuan. Siguro tungod siguro sa among gi-implementar nga one entrance o one exit policy. Kay para ang katutong mga bisita nga mo ato sa Divine ma-observe nila ang social distance. Samtang pipila ka mga deboto ang miapas gihapon sa pagbisita sa shrine adlawng Lunes. Gani kining si Father Roel ug iyang mga kauban sa parokya gikan pa sa Dansulihon, Bukidnon mibisita gayud sa shrine. Nakabisita mi diri sa Divine Mercy tungod kay mao po ni ang usa sa pahalipay namo sa among mga parokyano sa Jesus Nazareno Chaplaincy sa Dansulihon isip reward sa ila ang pagpaningkamot ug sa successful namo nga event sa Semana Santa. Gahapon unta pero mulagi alanganin gahapon kay limitado man gud ang kuan gahapon, tao gahapon. Sugod Lunes, balik na usab sa regular operation ang shrine kung asa abli kinigikan alas 7 sa buntag hangtod alas 4 sa hapon matag adlaw ug padayon ang pagpatuman sa health protocols batok COVID-19. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Parke nga para sa mga alagang iro o sa atraksyon karon sa Davao City. Ato kining bisitahon pinaagi nining report. Gikalingawan karon sa mga dog lover kining dog park nga nahimutang sa usa ka dakong mall sa Davao City. Duna kini mga agility obstacles sama sa Jumo hurdles, balance beam ug uban pa nga malingaw gayud ang mga alagang iro. Sa mga buot mo bisita, dunay sundon nga park rules. Kinahanglang 4 ka bulan pataas na ang edad sa iro. Kinahanglan sab nga dunay pet health card ug kumpleto ang vaccines niini.
ubay-ubay na ang nagabisita sa maong park sanglit gawa sa libre. Kinahanglan sab kini sa mga iro aron maka-exercise ug malingaw usab. Creates this safe and fun place for our parents and their pets to bond and also to be physically active na din. Abli ang maong dog park kada adlaw gikan alas 10 sa buntag hangtod alas 6 sa gabi. Pahimang ulang nga musunod gihapon sa minimum health protocols aron makalikay sa COVID-19. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Pawikan nga 5 katuig na nga gitambalan sa Cleanergy Park sa Davao City human kini na rescue gi-release na sa kadagatan. Anay report ni Sheila Vergara Rubio. Kini mao si Turtle Kadayawan, usa ka female olive ridley turtle nga na-rescue sa DNR 11 ug giintrigo sa Aboitiz Cleanergy Park sukad pa ni atong August 18, 2016 sanglit ang ginahanglan kini og saktong pag-atiman kun proper veterinary care. Gihinganlan siya og Kadayawan sanglit Kadayawan Week dihang giintrigo siya sa Cleanergy Park. Ang rehabilitasyon ni Turtle Kadayawan nilungtad og halos 5 katuig sanglit maglutaw-lutaw lang kini apan dili usalom ti mailhan nga duna pa kini laing dili maing kahimtang. Hinuon niadtong Abril 10, hingpit na kining naka-recover ug gilang girilis sa kadagatan. Nabut nga nausab kini og tag sa DNR una kini gawas nung nakasalom sa kadagatan. Samtang human sa release, nadiskubrihan usab ang bag-ong pawikan nest. Kini ang labing unang nadiskubrihan nga pawikan nest sa tuig 2021. Sa kasamtangan, anaa na sa 5,138 hatchlings ang na-release sa Cleanergy Park ngadto sa kadagatan sukad 2014. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Mga kapuso, way puwas ang among paghatod og balita. Bisitayan www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagkatayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.